Mga mahal namong magtatanaw, ginadapit namo kamo sa tunga sa oras sa pagtuon. Aron sa pagpangita nato og pasikaran sa Biblia kung unsay angay natong himuong basihan sa pagpili og relihiyon. Unsaon nato pagsiguro kung ang relihiyon nga atong giapilan mao ang matuod nga relihiyon o iglesia nga magdala kanato sa kaluwasan. Welcome pag-usab sa atong programa Iglesia ni Cristo and the Bible sa Cebuano Edition. Nagkadaghan na ang mga tawo karon nga ang pilion nila nga relihiyon o iglesia mao ang labang dili makahasol kanila ug muuyon sa ilang mga panghuna-huna ug paagi sa kinabuhi. Pananglitan, ang pagbuhat og panagtigom sa usa ka dapit nga didto magbuhat og pagsimba na ilisan na karon sa mga programa sa telebisyon o kaha pagsinggit og praise the Lord o kaha aleluya sa ilang mga panimalay. Ang uban muapil og mga grupo sa relihiyon nga nagtudlo og ginatawag nga prosperity gospel nga mao kadtong mga misaad og pagkaadunahan ug kahimsog sa panlawas sa ilang mga miyembro. Ug aduna pay uban nga wala ray gibuhat kay nagtuo sila, igo na kuno ang mutuo lang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang makasubong palandungon mao ang kamatuoran nga sa pagpaningkamot sa tawo aron mausab ang mga pamaagi sa pagrelihiyon aron moangay sa ilang mga gusto ang gipili hinuon nila mao kadtong wala gayud sa Biblia. Unsa ba ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa ingon niini nga mga tawo ug ang matang sa ilang pag-alagad nga ila kunong gipahinungog sa atong Ginoong Dios. Paminawan ninyo ang ikaduhang Timoteo 4:3. Kini ang pagtudlo ni Apostol Pablo. Moabot ang panahon nga ang mga tawo dili na mamati sa matuod nga pagtulun-an. Ang ilan na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Nagpasidaan si Apostol Pablo sa pag-abot sa panahon nga ang mga tawo dili na mangita sa matuod nga mga pulong sa atong Ginoong Dios. Kundili ila na lang sundon ang buot nilang tumanon. Ug kining mga tawhana mangita og mga magtutudlo nga ang ilang isulti kanila mao kadtong ilahang buot madungog. Sa tinuod gani ang mga uban nagpabilin sa ilahang relihiyon tungod kay kini niuyon sa ilang mga personal nga tinuhuan bisan pa og wala kini niuyon sa mga pagtulun-an sa Biblia. Dugang pa niini mao ang mga nadala sa mga limbong nga pagtudlo sa mga bakakon nga magtutudlo. Bisan pa og masupak niini ang mga kamatuoran sa Biblia aron lang maangko nila ang mga butang nga material. Kini ba makapahibulong kanato kung ang atong paggahisgutan mao ang mga nakasulat sa Biblia? Dili kini makapahibulong, mga mahal namong higala. Tungod kay gipasiuna na kini sa Biblia nga ang mga tawo magbaton og ingon niining batasan. Mga tawo nga gigamit ang relihiyon aron ilimod ang ilang matuod nga katuyuan. Nakasulat kini dinhi sa Ezekiel 33 ug 31. Kini ang atong paminawon. Busa, muduol ang akong mga katawhan kanimo sama sa sagad nilang buhaton ug mulingkod sa imong atubangan nga daw tinuoray kunuhay nga namati kanimo. Apan ang tinuod wala nila tumana ang imong ginasulti. Maayo lang sila musulti nga gihigugman nila ako. Apan sulod sa ilang kasing-kasing mao ang pagkahakog sa kwarta. Ang Biblia nagpasidaan nga adunay mga tawo nga nagpakaaron ingnon nga matuod ang ilang pagpangita og relihiyon. Apan ang sulod sa ilang kasing-kasing mao ang pagkahakog sa kwarta. Ang tinuod gani naay ubang tawo nga dili gayud nila
tinguha ang mutuman sa kabubuton sa atong Ginoong Dios. Dili ba mao kini ang makaguol nga ginabuhat sa ubang tawo karon? Dali ra kaayo silang madala sa mga maanindot nga pulong sa mga bakakong magtutudlo. Dali kaayo silang mudawat sa mga pagtulunan nila. Bisan pa og tinaw kaayo nga sayop kini og dili uyon sa Biblia. Kining tanan, matod pa kang Apostol Pablo, tungod kay ang ilang tinguha, mao ang pagdungog lamang sa buot lamang nilang madungog. Ug dili lang kana, kundili tinguha usab nila nga makaangkon og mga ginansyang material. Dili kini among opinyon lang, mga higala. Kinsa ang nagpamatuod niini? Paminawan ninyo dinhi sa unang Timoteo 6:5, kini ang atong mabasa. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Mga mahal namong higala, gipasidaan ni Apostol Pablo nga adunay mga tawo nga gamiton ang relihiyon dili para simbahon ug alagaran ang Ginoong Dios, kundili usa ka paagi sa pagpadato o kaha pagsakmit ug uban pang mga butang nga material. Ug labaw pang makaguol niini, mao ang kamatuoran nga kining maong mga tawhana mas pilian pa o metikuloso sa pagpili og sinina o kaunsay ilang pagkaon, labi pa sa pagpili og relihiyon o iglesia nga ilang apilan. Mao kini ang hinungdan kung nganong ang uban nadala sa mga litag niining mga bakakong magtutudlo sa ilahang ginatawag nga prosperity gospel. Apan mahimong mangutana ang uban unsa ang hinungdan nga nakasulat sa Biblia kung nganong dautan gamiton og daotang huna-hunaon nga ang relihiyon mahimong paagi sa pagpakaadunahan. Paminawan ninyo ug among basahon ang nakasulat dinhi sa unang Juan 2:15 hangtod 17. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, dili kini iya sa Amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaan niini nga gikaibgan sa mga tawo, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Mga mahal namong higala, ang kalibutan ug ang tanang mga butang nga material nga iya sa kalibutan, matud pa sa Biblia, mga hanaw. Ug kung mahitabo kini ang mga bahandi nga nagpaadunahan sa tawo, wala na'y pulos. Busa, dakong kasaypanan gayod. Sa tawo, ang ibaylo niya ang pagpangita sa matuod nga iglesia aron lamang makatigom siya og bahandi sa kalibutan. Tungod kay ang mga butang niining kalibutan na matud pa sa gibasa nato kanina, piho gayod nga mga hanaw lamang. Sa unsang paagi gipamatud-an sa Biblia ang makaluluoy nga kahimtang sa mga tawo nga ang ilang tumong maura ang mahitungod sa mga butang niining kalibutana. Dinhi sa Zefanias 1:18, paminawon ninyo. Dili makaluwas kanila ang ilang mga salapi ug mga bulawan sa adlaw nga ipatagamtam ko ang akong kasuko. Sama kini sa kalayo nga mulamoy sa tibuok kalibutan. Laglagon ko sa kalit ang tanang lumulupyo sa kalibutan. Matud pa sa Biblia, ang ilang salapi ug bulawan, sa ato pa ang ilang mga bahandi ug mga material nga gipanag-iya, dili makaluwas kanila sa adlaw nga ipatagamtam sa atong Ginoong Dios ang iyang kasuko. Angay kini nga mahimong pasidaan sa mga tawo nga nagsalig lamang sa ilang mga material nga bahandi.
Timan-an nato nga sa adlaw sa kasuko sa atong Ginoong Dios, kung ang kalibutan pagalaglago na sa kalayo, walay kapuslanan ang mga material nga butang. Bisan pa og unsa kini kadaghan, walay kantidad sa salapi ang makaluwas sa tawo inig-abot ni anang adlawa. Unsang adlawa kini nga ipatagamtam sa atong Ginoong Dios ang iyang kasuko ug unsa ang mahitabo ni anang adlawa matud pa sa Biblia. Ang tubag niini ug uban pa sa atong pagbalik. Welcome pag-usab mga mahal namong magtatanaw. Kaganina, napamutud-an nato pinaagi sa Biblia nga walay kantidad sa salapi ang makaluwas sa tawo inig-abot sa adlaw sa kasuko sa atong Ginoong Dios. Unsang adlaw kini nga ipatagamtam sa atong Ginoong Dios ang iyang kasuko ug unsa ang mahitabo ni anang adlaw matud pa sa Biblia. Paminawon ninyo sa ikaduhang Pedro 3:7 ug 10. Pinaagi usab sa pulong sa Dios ang langit ug ang yuta nga atong makita karon gitagana na nga sunugon sa adlaw nga ang dautan nga mga tawo pagahukman ug pagalaglagon. Mubalik gayud ang Ginoo ug kanang adlaw moabot sama sa pag-abot sa kawatan nga dili mo masayran kung kanusa madunggan dayon nga naay magdahunog ug mawala ang langit, masunog ang yuta ug ang tanan nga anaa sa yuta mawala. Mga mahal namong higala, ang adlaw sa kasuko sa atong Ginoong Dios mauusab ang adlaw nga pagahukman niya ang mga tawong dautan o adlaw sa paghukom. Sa unsang paagi gihisgutan ni Apostol Pedro ang mahitungod sa adlaw sa paghukom. Matud pa sa atong gibasa, madunggan dayon nga adunay magdahunog ug mawala ang langit, masunog ang yuta ug ang tanan nga anaa sa yuta mawala. Mao kana ang makalilisang nga kalaglagan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makasasala. Ug atong timan-an nga duol na kaayo ang adlaw sa paghukom. Ug tungod kay duol na kaayo kining adlaw, ang kinsaman nga nagatuo gihapon nga ang labaw nga bililhon nga angay makaplagan sa tawo mao ang mga material nga butang. Padulong lamang siya sa pait nga pagkapakyas ug dili gayud kini mao ang mahimong sukdanan sa pagkahimong miyembro sa usa ka relihiyon o iglesia. Apan kung adunay uban nga musulti ang pag-alagad sa Dios dinhi sa akong relihiyon, madasigon gayod. Sa tinuod gani ang akong katuyuan sa pagbuhat niini mao ang paghimaya ug pagsimba sa atong Ginoong Dios. Mao nga dili ako kauban ni adtong gisulti nga makatagamtam sa kasuko sa Ginoong Dios inig-abot sa adlaw sa paghukom. Mga mahal namong higala, tinuod kaha kini? Tungod ba kay nag-alagad nga badasigon sa ilang relihiyon ay dili na sila pagalaglagon sa atong Ginoong Dios? Basahon nato kining nakasulat una sa Roma 10:2-3. Makapamatuod ako nga kugihan sila sa pag-alagad sa Dios. Apan dili sumala sa kamatuoran kay wala sila masayod sa pamaagi sa Dios sa pagmatarong sa tawo. Nagtinguha inoon sila sa ilang kaugalingong pamaagi ug wala nila sunda ang pamaagi sa Dios. Mga mahal namong magtatanaw, gipamatud-an mismo ni Apostol Pablo nga adunay mga tawo nga kugihan sa pag-alagad sa atong Ginoong Dios. Apan wala kini miuyon sa kamatuoran. Ang hinungdan niini, wala sila masayod kung unsa ang pamaagi sa atong Ginoong Dios sa pagmatarong sa tawo. Nagtinguha sila sa ilang kaugalingong pamaagi. Nagdumili sila sa pagpailalom
sa pamaagi sa atong Ginoong Dios, nag-alagad sila sa Dios sa ilahang kaugalingong paagi, sa ilahang kaugalingong relihiyon. Unsay giingon sa Biblia kabahin niining maong mga tawo. Basahon nato kining Mateo 15:9. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ang ilang gitudlo nga mga pagtulunan, mga hinimo lang sa mga tawo. Mga mahal namong magtatanaw, walay kapuslanan ang pagsimba sa mga wala nagpailalom sa pamaagi sa atong Ginoong Dios sa pagmatarong sa tawo. Tungod kay ang maong pagsimba o pag-alagad dili uyon sa kasuguan sa atong Ginoong Dios, kundili sa kasuguan nga binuhat sa tawo. Giunsa ba pagpakita ni Apostol Pablo ang kawalay kapuslanan sa ingon niining pag-alagad o pagsimba? Padayon nga pagtudlo ni Apostol Pablo sa Colosas 2:22 hangtod 23. Dili na magpulos kining tanan human kini magamit. Kini mga sugo ug mga pagtulunan nga binuhat lamang og tawo. Sa tinuoray, daw may kaalam sila sa ilang pinugos nga pagsimba, nga ilang minugna og sa taphaw nga pagpaubos, ug sa hilabihang pagdagmal sa ilang lawas. Apan, dili kini makatabang sa pagpugong sa mga kailibgon sa lawas. Tin-aw kaayo ang pagpamatuod ni Apostol Pablo, ang pagsimba, ang pag-alagad sa amahan nga uyon lang sa pagtulunan sa tawo, walay kapuslanan. Busa ang maong pag-alagad, bisan kinasing-kasing ug adunay sakripisyo, dili gayud magdala sa tawo aron mahimong balaan. Kini maoy magdala sa tawo sa kasuko sa atong Ginoong Dios sa adlaw sa paghukom. Mao nga bililhon kaayo nga mahibaluan sa tawo kung hain ang matuod nga relihiyon, nga lahi sa mga relihiyon nga miuyon lamang sa pagtulunan sa tawo. Apan sa unsang paagi, mahibaluan sa tawo kung hain ang matuod nga relihiyon nga magdala kaniya sa kaluwasan. Ato kining tubagon, paghuman niini. Welcome pag-usab sa atong programa karon, mga mahal namong magtatanaw. Padayon ang atong ginabuhat nga pagtuon. Napamatud-an nato pinaagi sa Biblia nga bililhon kaayo nga mahibaluan nato kung hain ang relihiyon nga iya sa atong Ginoong Dios. Apan sa unsang paagi mahibaluan sa tawo kung hain ang matuod nga relihiyon nga magdala kaniya sa kaluwasan. Paminawo nato ang tubag dinhi sa Juan 12:26. Si bisan kinsa nga buot mag-alagad kanako, kinahanglan musunod kanako, aron nga kon asa ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang tawo nga nagaalagad kanako, pasidunggan sa amahan. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, ang matuod nga relihiyon nga mao sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo, mao ang relihiyon nga nagasunod sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang nadawat gikan sa amahan. Mga mahal namong higala, ato unang sutaon, unsa ba ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo bahin sa kaluwasan nga kinahanglan natong matuman aron kita maluwas. Sa Juan 19 o 16 dinhi sa Hubad Revised English Bible, kini ang atong mabasa. Ako mao ang pultahan, kinsa man ang musulod sa panon, pinaagi kanako, siya mamaluwas. Ug ako adunay ubang mga karnero, nga dili sakop ni ining turila. Kinahanglan, pagamanduan ko usab sila, ug sila magapatalinghog sa akong tingog, ug usara unya ang panon, ug usa ang magbalantay. Aron maluwas, kinahanglan sa tawo mosulod sa panon sa atong Ginoong Hesukristo. Walay duha-duha. Ang panon sa atong Ginoong Hesukristo mao ang matuod nga relihiyon.
karong panahon na o sa panahong Kristiyano. Hain ba ang panon sa atong Ginoong Jesucristo nga gisgutan ni ini dinhi sa hubad ni Lamsa sa Buhat 20:28 kini ang atong mabasa. Matnguni ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon ug ang tibuok panon. Nga dinhi gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay aron pakanon ang iglesia ni Kristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Tin-aw kaayo nakasulat sa Biblia ang panon sa atong Ginoong Jesucristo nga gitubos niya sa iyang dugo. Walay lain kundili ang iglesia ni Kristo. Busa ang matuod nga relihiyon sa atong panahon nga gasunod sa pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo ug nakasiguro sa kaluwasan, mao ang matuod nga iglesia ni Kristo. Mga mahal namong higala, dinhi sa matuod nga iglesia nga gitubos sa atong Ginoong Jesucristo, pinaagi sa iyang dugo, kinahanglan gayod, musulod ang tanang tawo. Aron mabuhat ang matuod nga pag-alagad, nga pagadawaton sa atong Ginoong Dios ug aron madawat ang iyang gisaad nga kaluwasan sa adlaw sa paghukom. Unsa pay labing nagapamatuod nga ang iglesyang gitubos sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo maura ang adunay katungod nga moalagad sa amahan nga maura usab ang iyang pagadawaton. Hebreo 9:14 ug 22. Karon kun kana gani makahinlo, mas labi pa gayod nga makahinlo ang dugo ni Kristo. Kay pinaagi sa walay katapusang Espiritu Santo, gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong kasing-kasing ug huna-huna aron talikdan nato ang atong ginabuhat nga walay pulos ug alagaron nato ang Dios nga buhi. Sumala sa kasuguan, halos tanan hinluan pinaagi sa dugo. Ug kon walay dugo nga giula isip halad ngadto sa Dios, walay kapasayloan ang sala. Pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo ang mga miyembro sa iyang iglesia, ang iglesia ni Kristo, ang nakabaton ug katungod og bintaha aron mosimba sa matuod nga Dios. Ug ang ilang pagsimba sa atong Ginoong Dios maugayod ang angayan alang sa atong Ginoong Dios ug iyang pagadawaton. Ug usab ang piho nga madawat sa mga miyembro sa iyang iglesia ang kaluwasan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mga mahal namong higala, mao kini ang hinungdan kung ngano wala kami undang sa pagpanapit kaninyo. Nga inyong untang pangitaon ang matuod nga iglesia, ang matuod nga relihiyon, kundiin ang mga pag-alagad nga inyong buhaton, dili kawang. Kundili magdala ka nato sa grasya, sa kinabuhing walay katapusan, sa balaang syudad. Ug naghinaot kami nga inyong ipadayon ang pagsusi sa iglesia ni Kristo, sa pagpangita ninyo sa matuod nga iglesia. Timan-an nato ang pagkahimong miyembro sa matuod nga iglesia o matuod nga relihiyon, katugbang sa pagkaplag sa kaluwasan sa atong mga kalag. Ug nakasigurado kami nga muuyon kamo kanamo nga kini labaw bililhon pa sa mga bahandi ug mga butang ni ining kalibutana. Sa ngalan sa Iglesia ni Kristo, daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw.